Matud pa sa atong salmo, ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug ang kasabutan sa Ginoo usa na ni ana nahimutang aning pagampo nga iyang gitudlo nga ang kalan-on nato sa matag adlaw ihatag gid niya karong adlawa, nga iya sad tang pasayloon sa atong mga sala, way limit, basta magsige sa tag pasaylo sa nakasala nato, nya iya tang ilikay sa mga dautan bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya ug ang atong kasabutan nga siya gyud, ang Ginoo gyud, mo'y atong amahan, nya matuman gyud ang iyang pagbuot, nya siya gyud mao ang atong hari, dili ta maghari-hari. Ingna kuno nang imong tupad nga kinsay hari sa imo rong kinabuhi, kinsa ro'y imong gituman, ang imong gusto o ang gusto sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan diri nga niingon si San Pablo ba nga "Pailob kamo kanako kay mura kog buang-buang nga masilos ko ninyo. Di ko gusto nga maadto mo sa yawa kay mura mo'g akong mga anak nga dalaga nga akong giandam para ipapangasawa sa usa lang ka lalaki nga mao si Kristo." Pasabot ni San Pablo, matag usa nato nga nagsunod sa Ginoo, magtinabangay ta nga mahimo tang putli atubangan ni Kristo. Nya unsaon man na kanigyong pagpasaylos mga sala? Muna sa atong pagsigig ampo, labi na Santos nga Rosaryo nga magbalik-balik tag litok anang Amahan namo, hinumduman nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours nga dili ta makapasaylos mga sala kay mao sad na ang makapaputli nato, kay saad man nas Ginoo, iya man ginang tumanon nga kung atong pasayloon ang nakasala nato. Matud pa niya diri sa Ebanghelyo, "Kung pasayloon ninyo ang nakasala ninyo, kamo sad pasayloon. Nya kung di sad ninyo sila pasayloon, adili sad mo mapasaylo." Kanindot unta no ang atong mga leaders, labi nang naa sa atong gobyerno, magpasayloay kining mga Team Marcos, Team Duterte, team oposisyon ba na sila, ilang lini, magpasayloay, dili magpadayon og away ang mga nangapildi midterm elections ug ang midaog, magpasayloay. Kadtong inyong gihatagan nya wa mo botar ninyo, la, pasayloa lang sad. Kamo sang gasigig botar nya gisaarang hatagan unya wa ra ba gyud idayog hatag, pasayloon lang sad nana, kay total inig ka human na gyud sa tanan, ang moatubang nato dili man kining atong mga kauban dinhi sa kalibutan kundili ang Ginoo mismo, ug siya mo'y motan-aw, mousisa nato kung angayan ba ta didto sa gingharian sa langit o dili ba. Mao na dili concern nato ang kalibutan, ang atong concern mao gyud ang langit, kay tua didto ang tinuod nga gingharian, tua didto ang tinuod nga kalipay nga way katapusan. Mao na dinhi sa ato sa kalibutan, ampo kita nga dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay, dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta ta niining mga pagsulay nga dautan.